Pahimang no mga kapuso ning sensitibong video sa sunod nga balita. Nahuli kam ang disgrasya sa barangay Don Gregorio Antigua sa lungsod sa Borbon niadtong Nobyembre 2 sa hapon. Nangandam unta aron manglakaw kining lalaki ug babaeng biktima dihang kalit lang silang gidaro sa naghaguros nga sakyanan. Ang motor ug ang mga biktima mismo didto ra unta sa sidewalk apan didto gyud sila gisungag sa bong type nga truck. Nada sa tambalanan ang mga biktima nga matud sa Bourbon Police anaa na sa luwas nga kahimtang. Samtang arestado ang driver nga aminadong dili pamilyar sa kalsada. Padung sa norte ang direksyon sa sakyanan. Pasakaan siya og kasong reckless imprudence resulting to physical injuries ug damage to property. Wala daw ni siya kabawi sir pag kurbada online lugar ha. Liko niya wala. Pag bawi niya wala na. Pikihan ang motor. Direksyon dito sa gutter. Ang datong sa biktima.